Ang atong tubag sa Salmo nag-ingon sa to, dinhi nagpuyo ang Ginoo. Ang Ginoo ba to? Ang Dios sa isumpay, taliwala sa iyang lungsod. Lingi ako na imong tupad, ingnanaan nagpuyo sa inyo ang Dios. Mutana ba? Ang kusmod mamog mga naong. Ang Dios kung magpuyo na nato ang mahitabo, dili na ta madani sa yawanon nga mga buhat. Matud pas unang pagbasa, gapuso niya ang yawa. Yawa ba gapuson? Aron dili na makapanglimbong nato. Pero kung muundang sa taog dawat sa Ginoo, abuhian sa niyang yawa. So ang atong, para lang ninako ha, ang atong kinaiya o ang atong relasyon sa Ginoo, maura say makapagapos, maura say makapabuhi sa yawa. Gilaing lingi sa imong tupad ing na gigapos ni mong yawa. Gigapos kay kanang yawa, lupig man ginang yawa as Ginoo. Lupig ay wagi daganan. Iya ra ginang gapuson. Pero ang nakaapan ato man sa kong buhian. Kita kasi magbuhi-buhi ba. Nya unsaon man kana bitang din ata mosunod sa pulong sa Ginoo. Naa siya nagpuyo sa ato pero dili ta mosunod niya. Ngay nag-text nako daghana mga ginikanan. Unsaon maning akong anak pader din amang gyud maminaw nako. Din agyod mo patuo nako. Kuyog silag puyo pero di gyud mo patuo ang iyang anak. Magtuman Dios gusto. May kamo nakasinati mo mga anak na di mo tuman ninyo, kamo mga ginikanan. No. Pero na magpuyo, na mukaon, ikapagitig labas iyang bulingon, tig-utaw, tighatag og allowance para sa eskwela, pero di gyud mo patuo. Mauna atong kinaiya, og maunay signal nga ato nang gibuhian ang yawa. Gusto nimong gapuson ang yawa, pugsa ang imong kaugalingon nga mosunod sa pulong sa Ginoo. Pugsa ba? Ay magsigig patambag nako padir unsay akong buhaton aron kining akong bana moundang sa iyang bisyo. Nako gapusa. Ayaw sad padir oy. Gapusa ba sa imong paghigugma? Ana, kay ang pulong sa Ginoo gugma man, di ba? Higugmaa ang mga makasasala. Higugmaan ang imong bana, isip palahubog, isip sugarol, isip bisyoso, higugmaa. Tanawa, maulian ra gid na. Og di man siya maulian karon nga lagsik pa, abot yung panahon maulian na kung paralyzed na. Lagi, unyag di gid siya maulian, hangtod gid siya mamatay. Di ay gibutang diri sa unang pagbasa. Tuwa di ay mga libro dito sa langit, na ay libro nga gisuwatan sa atong binuhatan, na asay libro nga gisuwatan sa atong judgment niya. Kung ang ato kunong ngalan wa masuwat dito sa libro sa kinabuhi, itambog ta ni adtong gitawag og linaw nga kalayo. Nya mao kuno toy ikaduhang kamatayon. Dili na to siya matapos nga kamatayon, the second death. Basa-basahan na ninyo ha, paborito. Usa ni sa kong paborito nga hinumduman kaning Revelation chapter 20. Basahan na ninyo, di ba? Mo man to atong ibasa karon.
Book of Revelation chapter 20 nga naa day duha ka klase sa kanini ang kamatayon, na ay first, na ay second. Unsa may first nga kamatayon, kanang inighunong sa atong ginhawa, gilingay mong tupad ing na okay ra nimo ang first nga death, ing na kano, ing na okay ra ka sa first nga death, okay dili. Kinsay mo ingong okay ta sa kamot first death, first ba ganahan kay ta ma first mingon magyadin ka dong kinahanglan gyud ikay first ha, di ba mao na itong gusto contest, kinahanglan gyud first kita, ganahan gyud nya linyas kaon kinahanglan first kita, ana mga premyo kinahanglan first gyud nya kamo ganahan mo sa first death. Kinsay ganahan sa second death, second. Istorya. Abi ninyo unsay hinungdan nga maimpierno ta, maadto ta sa second death, kay mahadlok ta sa first death. Mahadlok ganita sa first death, pasabot padung na ka sa second death. Kada bang mahadlok kang masakit, mahadlok kang masakitan, mahadlok ka nga mamatay, kana padung nagyug kaana sa second death. Pero kanang tao nga mudawat sa iyang sakit, mudawat sa iyang kasakit, mudawat sa iyang kamatayon dinhis kalibutan, kana padung na sa katong gitawag sa second life, an eternal life, nga matod pa diri nagilak-gilak nga syudad, ang bag-ong Jerusalem. Gilak sa tingin ibutang din nakita ko sab nga mikunsad gikan sa langit ang balaang syudad, ang bag-ong Jerusalem nga gikan sa Dios, nga sama sa kaslunong babae nga andam na sa pagsugat sa iyang pamanhunon. Mao na siya ang kanindot sa second life. Kani dinhi first life man ni siya. Ang second life tuwa dito sa inigkahuman sa atong first life. Nya kinsa ray mabutang dito, masulod kana ra kunungan nga nasuwat ang iyang ngalan sa basahon sa kinabuhi. Sa akong paminaw, inigkamatay nato, automatic na adayoy summary or judgment sa atong kinabuhi. Ikamatay gid ba kana inig first death, kanang mawa na atong ginhawa, na adayoy judgment nya gisuwat na dito, wala na deliberation kaysa na katanang tao sa kalibutan hukman kadugay kang mahuman, wala na deliberation. Inig kamatay na to, automatic by virtue of God's almighty power, automatic doon na dayoy judgment. Nya unsa may judgment, nasuwat ba or wa masuwat ang atongan sa basahon sa kinabuhi, katong ikaduhang basahon. Muna inig atubang nato dito, igo ra nang moana ang Ginoo, Pope Waisiano. Ambak dayon sa second death. Pag ana, uy, naamay dani. So nga to. Nya mo lingi dis dani. Ngano man to si Padersiano man to masud nga sige matog pamaligyag slat. Sige man tog himog mga balay. Tukod pa tog kumbinto. Ngayon tong maingon dito ang kuan dito. Mailhan man na dire sa katong mga libro, to aman ang record sa iyang binuhatan. Giukab din dito. Pag ukab dito sus ang katapusan di ay nangasaba man ding dani. Nangasabang dani. Mao to nga namatay gikan nangasaba. O kana raman sa ilhan sa Ginoo, kay ang atong katapusang buhat sa dili pa ta mamatay mao may iyang tan-awon. Muna diri sa atong ebanghelyo ning ingon gyud diri nga timan-i kini. Timan-i ba mga timailhan? Sana hinumdumi ninyo ang kahoyng igira.
Pasabot, hinomdumi nga kung mahitabo na ning mga butang ay iyang gihisgutan, hapit na moabot nato ang katapusan. Ug unsa man ning mga hitabua, gubat, kagutom, kasamok, kaning mga sakit, mga kamatay, nana ba naron? Wa pa. O sa to paduol na. Nya kay duol naman, magmatngo na ta, hunongo na ang mga sala. Munang hangyo taon ta sa ato mga leaders kalibutan karon, sige lang yapong away, sige lang yapong kanang inilugay, hapit na oy, duol na kaayo. Nya sa ato sang personal nga kinabuhi, na nagani kay kasakit o mga sakit sa imong lawas o sa imong kinabuhi, pasabot, duol na sad ka. Di ba? Abanatan ka na maglisod na kag naog sagdanan nga di manggunit. Ang sama na? Ang say pasabot ana? Duol na. Ay na pagsig pangandoy nga, Ginoo ayuha in taon ko, pangandam na kay duol na. Nana ang kasakit. Nangatod pa ni Kristo, mapawong ng adlaw. Nga ikaw di na sa kakabasa o guway ang tsuhos. Sa to pa naghinahinay nagkapawong. Di nakakailas naong sa imong ikaatubang. Magsige na kayong kinsa gani ka. Nya usahay di nakakadungog. Di nakaklarog kadungog. Sa to pa, duol na. Di ba? Nya magsige pa yung pangandoy, Ginoo ayuha in taong akong mata, Ginoo ayuha akong dunggan. Ayaw na. Mga timailhan na nga hapit na. Di ba? Sa una may makikagpangdungog. Kita kas imong buhok, mga timailhan man na, ni uban na, imong naong, nangunot na, inikatawa ni mo sa una, nindot kay kag-aping, karon ikatawa ni mo, kuyos na kay kag-aping. Ba, inighangad ni mo sa una, sinaw ra kag-agtang, karon igana ni mo, kunot na pertindaghana. Mga signal man na, nga nalaos na, nilaos na ba, kanang matod pa dire, nangalaya na, wa naman na lingsing. Pasabot, hapit na. Giling niya imong tupad. Ing na, wa pa ka malaos. Ing na pa mga laos niya. So good nagkalaos, hapit na. O niya, maningkamot pa yun, hala yun, ampo, Diyos ginawa na tingali na maigoy. Unsa may atong buhaton, andam, manglimpyo sa atong kasing-kasing o gunahuna kay aron masuwat ang atong ngalan dito sa libros kinabuhi. Gilas na lang lingi sa imong tupad ing na gusto ko masuwat ka sa libro. Na gusto ko masuwat ka sa libro. Ba? Di ka mapapas. Muna magtinabangay. Sa iyon ra kayo, ako, dali ra kayo na, badlongon ka na inyong mga anak, ayaw na, sige higyaw-yaw, ing na lang, kanang buhata day, makapapas ra ba na sa imongan dito sa libros kinabuhi. Nya moingam sa imong anak, bahalag mapapas, buot mo na ko, papas day. Sagday lang. Hindi lang. Total, ikaw ang nisulti, nasuat naman sa ka dito. Sagdi lang, supak-supakon ka. Kanang imong pagpangabit dong, makapapas ba yan sa imongan dito sa libros kinabuhi. Papas, tamparoson ko ng naong nimo, papas ng naong nimo. Sagday lang. Di ba? Ingno nimo imong asawa, kanang sige nimo giyaw-yaw day, imo pa kung pasangin lang nga nangabit ko, mapapas ra ba na imongan dito sa langit. Nawin mo din mong asawa, sus, pasaylo ako, bitaw no, mapapas man diya I love you very much. Isa ka na, nasuat na ka dito. Di ba? Ako mingon sa ko ninyo, kanarabang digid mo mupalit og slat, makapapas ra ba sa inyo nga dito sa langit. Bitaw, makapapas na kaya ang imong kwarta, imo ra dyong gamiton para dinis kalibutan, papas yung ka dito. Ang sama sa inyong tubag. Bahala mo diha. Ing na dayon, bitaw no, mamalit na tagslat. Dayon. Maura ginay teknik.
mo na ingos Kristo, gamita gyud ang tanan dinhis kalibutan aron maangkon ang langit. Gamita ang bahandi nga kalibutanon, ang bahandi nga lumalabay aron makabot nato ang bahandi nga tunhay, ang bahandi sa langit. Unsaon man, gamita gyud ang tanang butang alang sa kaayuhan sa uban. Muna kini akong pagpamaligyag sa lahat dinhi, di gid ni pag-pressure ninyo. Opportunity ni nato aron masuwat ang atungan sa basahon sa kinabuhi. Atong timan-an, hapit na. Niya ang Ginoo, ania siya uban kanato. Gamay lang na akong paambit, no? Halag madugay ta. Gabi ato mang prosesyon. Kabantay mo, agihunong-hunong ang uwan. Gabi pa mo na ang gauwan, hapon pa mo na ang nag-uwan. Niya pagmisa na kong sugod, jutay rin na nambong dinhi. Gasige pagyuguan. Yan yung pagkikwato ang zaman. Okay ra ninyo mag-uwan, prosesyon ta. Duko-duko kitong uban. Mahilag na itulo kabuk mo kuyog. Tuod yun, pag prosesyon, uwan yun. Nya may desisyon yun ko nga dili ko magpayong. Gitagaan pag ikong rimi og payong. Yan naunahan, kaya kusog-kusog man tong uwan. Ako nang gi-imagine, basa giniron, antod nga to. Nya mo rasag nasuod sa kong hunahuna. Lord, pwede ka magmilagro. San Vicente, milagroso man jud ka. Pwede ka magmilagro nga di lang muuwan, hangtod mi mabalik dire. Nga nasi mo tubag sa pangunahuna. Unya di ay dili nako pahunongon ang uwan. Nako bitaw, no? Ang milagro nga makapadayon mis prosesyon bisag mag-uwan. Pagliko dito, nituang dayong uwan. Hangtod yun, dituyok na to, nagi-uwan. Hangin na lay bugnaw. Nya pagbalik din nga mga pila na lang kalakang diha, nisugod sa guwan. O guwan na yun, maghunong-hunong ang uwan, hangtod karon. Unsa man na siya. Nindog na tayo.